of my distress. So my souls yearn to God in times of my distress. Or in times of distress na lang kay taas na kaayo, no? So atong hibaw una kanang ingon diha nga my soul yearns to God in times of distress. Grabe ng kagutom o kauhaw nimo sa Dios ilabi na sa mga panahon nga naakas kalisod, kapaitan, naakas sa mga pagsulay, mga problema. Psalms 142 verses 1 to 11. Salmo 42 versikulo 1 hangtod sa 11. 42. Yes, 42. Psalms 42 or 42. Unsay ako na-mention ganina? 142? Hala no? Okay, Salmo 42, versikulo 1 hangtod sa 11, manindog tang tanan. Ingon nga, nangandoy ang lagsaw sa mabugnaw kasapaan. Nangandoy usab ako kanimo o Dios. Giuhaw ako kanimo o buhing Dios. Kanos aba ako makaduol og makasimba kanimo. Naghilak ako adlaw o gabi og ang akong mga luha mauray akong pagkaon. Og kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain naman ang imong Dios. Maguol ako inighandom ko sa naglabayng panahon. Nga sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios. Naguna ako sa malipayong panon nga nagsaulog, nag-awit og nagsinggit og mga pagdayeg sa Dios. Nganong nagsubo man ako, nganong naguol man ako, saligan ko ang Dios og daygon ko kuna usab siya. Ang akong magtatambag og ang akong Dios. Naguol ako busa hinumduman ko ang Dios sa akong hininginlan dito sa yuta sa Jordan, duol sa bukid sa Hermon o sa bukid sa Mesar. Hinumduman ko siya. Nagsangpitay ang lalom nga katubigan diha sa pagdahunog sa mga busay sa Dios. Sama kini sa mga balod sa kaguol o gipabaha niya ang akong kalag. Matag adlaw ipakita unta sa Ginoo kanako ang iyang gugma nga walay paglubad. Aron awitan ko siyang pagdayeg matag gabi. Usa ka pagampo ngadto sa Dios nga naghatag kanako kinabuhi. Moingon ako sa Dios nga akong dalangpanan, nganong gikalimtan mo man ako? Nganong magsige man akong antos sa kabangis sa akong mga kaaway? Nawad-an akong paglaom tungod sa pagbugal-bugal sa akong mga kaaway. Sila nagsigig ingon, hain naman ang imong Diyos. Nganong maguol man ako, og na mahasol. Saligan ko ang Diyos, og daygon ko na usab siya, nga akong magtatabang og akong Dios. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo. Nga sa gihapon karong gabi na Lord, gitapok mi nimo. Gidala nimo aning dapita aron nga paimnon sa imong buhing tubig nga maong imong balaang espiritu, pakanon sa tinapay nga mao ang imong mga pulong. Himua nga malig-on kami, ma-revive, ma-restore, makabakod kami, madasig o Dios. Salamat sa kalipay nga sa gihapon imong gihatag kanamo, tinuod gayod nga walay makalabaw kanimo amahan. Thank you nga kining dapita tinabunan og hinugasan sa imong hamili nga dugo. Apil ming tanan nga imong gidala karon dinhi og tanang maabot aning mensahe. Salamat Lord nga hinlo og balaan ang among mga kasing-kasing nga imong hipusan sa among mga mensahe. Salamat sab nga naangkon paghihapon namo ning higayuna nga maghimog pagsimba, hiusang mga pagpasalamat o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gisalig nimo ang among pagpaminaw karon na ami makatunan o amo ning maaplikar sa among pagkinabuhi. In Jesus' mighty name, amen.
So, mayong gabi sa makausapa, kining atong kinabuhi mga igsuon, doon na gyud ni gitawag og pangandoy. Doon na ni gitawag og kauhaw. Doon na gitawag og kagutom. Nay gitawag og nanginahanglan na gyud kaayo. So, maabot na sa itong mga kinabuhi, aron nga masabtan na to og ayo nga kinahanglan gyud ta og Dios. Ang Psalms 42, gisuwat ni David sa panahon nga gigukod siya ni Absalom. Kinsa ni si Absalom, iyang anak? Giagawan siya sa iyang trono, giagaw ang iyahang mga katawhan, bisan ang iyahang asawa, giagaw sa iyang anak. Agig consequence rapod sa sala nga nabuhat ni David. Kadtong nakasala siya ni Bathsheba, unya gipapatay niya si Uriah. This is the consequence. Nga, naa siya sa Jerusalem, sa Juda, naghari siya sa gingharian nga grabe giangat, gipauswag og ayo sa Ginoo. Naghari si David sa gingharian nga ang Dios maoy nangunay sa pagmando. Naghari siya sa gingharian nga ang Dios naghatag og grabe nga prosper pagsaka. But si David, sa panahon sa panggera, pagpanulong sa mga hari, sa pagpanggera, kumpiyansa kayo. Pabilin lang siya dito sa palasyo. Suroy-suroy siyang teres, sa iyang teres, og nakita niya sa Bathsheba nga naligo. Samtang ang bana ni Bathsheba, gipadala niya sa panggubatan. Og mo to hinungdang nakasala siya. Sa diyang nakasala na siya, gigukod siya og ayo sa iyang anak. Imagine na siya sa ubos. Niara siya sa ubos. Because hulagwayo na to na ang Juda naman na sa ubos. Gingharian sa Juda. Unya next ana is ang Israel, ang Northern Kingdom. Unya tabok na ana ang Jordan. Padong na puna dito sa Moab. Tabok nimo sa Jordan. But remember nga wala pa Northern or Southern Kingdom sa time ni David, kay usa pa man ang gingharian. Pero layo kayo, imagine na siya city of Jerusalem. Nasa sa iyang palasyo, nasa sa iyang gingharian, unya, gigukod siya og ayo, unya, samtang ginagukod siya, doon ang pag yung mga taong nagbiay-biay sa iyaha. Yung mga natanawa, gamanan man ka ng imong Ginoo, asa naman imong Diyos karon. So at the same time, napakaulawan pod ang pangalan sa Ginoo. Tungod sa consequence, ngayang giatubang. Unya, for how many, mga pila ka mga days nga, kanang, layo na siya kaayo. Kay imagine ha, kanang naadiri ang templo sa Bohol. Unya si David nagtakas-takas siya palayo gikan sa iyang anak, naabot pa siya dito og hulo-sulo. Kinalayuan kayo, no? So nabatasan ni David ang malipayong panagtigo, malipayong mga pagsimba, malipayong mga pagdaig. Especially kini si David, di ni mabuhi og walay pagsimba. No? Kay ang iyang kinabuhi, nahimong nagmadaugon sa tanang gera tungod kay masinimbahon manig nahigugma sa Ginoo. Samtang gigukod siya ni Absalom, daw moabot ang panahon nga mawad-an na gyud siya paglaom nga makabalik pa sa syudad, makabalik pa sa iyang pagkahari, mobalik pa sa iyang dapit, ug makabalik pa siya sa pagsimba sa Ginoo. Niadtong panahon na sabto na to pag-ayo nga mga Israelita, gusto gyud nila naa sila sa dapit sa city sa Jerusalem because may kasuguan man nga dito simbahon ang Dios. But in the New Testament, si Jesus niingon nga simbahon ang Dios bisan asang dapitan. Nasabtan na to? So, kung imong hulagwayon pag-ayo, daw nalayo og taman ni si David sa presensya sa Ginoo. Because that temple, kadto nga templo dito sa Jerusalem, nag-symbolize man to sa templo sa Ginoo. Sa diyang nag-pray si Solomon, niingon gyud gani si Solomon nga, unsa ni kanang naang aning dapita, imong katawhan mag-ampo, bisan asang dapita. Maatubang sila aning dapita, nga naa dinhi itukod ang balay ampuanan, dunggod nimo ang ilang pag-ampo. So the city of the Lord, si David ani nga time, wala pa siya nakatukod sa maong templo, but naa siya sa syudad nga gipili sa Dios. Now,
Ang ayan natong sabton pag-ayo nga ang nakapalayo gyud og ayo ni David sa presensya sa Ginoo, giuhaw siya ayo is ang iyang sala. Ug ang iyang sala bisan dugay na kayto nang hitabo, ang consequence inigdangat sa maong una nga consequence, ma-feel na pud niyang layo kay siya sa Ginoo tungod sa iyang sala. Ikaduha nga consequence bisag dugay na kaytong nga sala, ma-feel na pud niya nga layo kay siya sa Ginoo tungod atong sala. That is why iyang gisuwat ning Salmo 42. Nga nag-ingon siya nga daw sama sa mga lagsaw, sa mga wala kay lagsaw kanang deer. Sama sa mga lagsaw, nangita sila mga kasapaan, nangita sila og mga suba, bugnang mga kasapaan aron sila makainom. Ako usab nangandoy nimo o Ginoo. Now this time, dili pa nato sa pagkatinuod lang natay mga awit nga sulod ni ining kasing-kasing. Gipangandoy ko ikaw ang kinabuhi ko, o Dios kanimo giuhaw, di ba? Nga na? Sa pagkatinuod lang this time, bisan si Lord mismo naka-feel gyud siyang murag wa ta giuhaw sa iya. Pero inig-abot na gani sa time because ang tibuok kalibutan karon gisulod naman ani naara diri makita na nimo ang tibuok. Gusto kang moadto og Australia, makita nimo usay nahitabo ang Australia na diri. Ang tibuok kalibutan gibutang naman sa imong palad karon na nasa cellphone. So og maghisgot ka grabing kauhaw sa Dios, pareha sa gibati ni David, imposible kayo nato nang nabatunan karon, especially kung grow cold tas atong love ni Lord. Bugnaw ta sa itong gugma. So, muingon tag kauhaw sa Ginoo, murag makaingon tang imposible siguro. Sa 100% na ay mga 2% tingaling giuhaw tas Ginoo. Nganuman tungod kay niata dinhi nakababad. Unsay mga bag-o diring balita, unsay mga bag-ong post, unsay mga bag-o karon nga mga issue na adre. Then sa mga television, sa mga social media, sa mga kalibutan ng butang naata diha. And yes, of course, mubasa gyapon ta mo, pray gyapon ta mo, ani gyapon ta mo simbas Ginoo, magdayeg sa Ginoo. But I tell you, unsa ning grabing kauhaw nga gibati ni David, dili ni basta-basta. Because nakatry man tagwa ta nakainom og mga pila lang ka oras. Nagka-problema ang tao og UTI kay kulang og tubig, hilig kayo og parat. Na? UTI. So, sa ato sab nga kinabuhi, pag kanunay na lang tang nakulangan sa presensya sa Ginoo, pulong sa Ginoo, magka-problema pod, no? Amen? So, karon tungod sa grabing kauhaw ni David, samtang nagkalayo siya hangtod tabok ng Gilses Jordan, iyang gisuwat ni. It doesn't mean nga wala siya na-encounter nga tubig. Kundili ang iya gyud nga gibati og ayo ka ng kauhaw niya sa presensya sa Ginoo. Moadto ka sa laing dapit, bisan pag naay pagsimba, maka-feel gyapon kag lahi radyo dito kay ang imong naandan mga Bisayang awit, ang pagwali kay binisaya kaayo nga murag na makasungot kaayo ngana no. So naay imong kauhaw ug manglangyaw po ka sa laing dapit, di ka kanang dugay kay kang makauli, makaingon jud kang lami gyud kay giuli. Si Pastor Nars na uli na sa Negros. Wow! Kamisad uhaw kayo, lami kayong ikauli. Ang amo pong mga minahal dito, lami po daw kayong ianhi, kay giuhaw po sila sa pagsimba diri, giuhaw po sila aning apo. No? Uhawon gyud ta mga igsoon. Nalayo ka sa usa ka butangan, nakapalipay pag-ayo nimo. Gidid-an ka sa usa ka buluhaton nga maunay imo nang naandan, nahimo na nimong kinabuhi. Because naanad ni si David nga sa iyang pagkabatanon ang iyang higala ang Dios o ang iyang barkada kining gitara or kining alpa, ang unsa nang waloy strings, walo kabuk ang string. Unya magsigir na sigag simba, magsigdaig sa Dios samtang mag-awit sa ana, wala sa YouTube, wala sa Facebook, wala sa TV, wala sa cellphone. Ang kauban niya mga kandingan, mga karniro, nasa sa deserto. Pero satisfy kay siya nga lipay kay siya bisag matalag tagsara kay siyang bisitaon ni GC iyang papa or tagsara siyang makakuyog sa iyang mga igsuon nga mga sundalo, but lipay kayo siya tungod kay satisfy siya sa presensya sa Ginoo.
Niabot ang time nga nakasala siya og nibunga og mga consequences, nagsunod-sunod ang iyang sala. Dito na siya niingong gimingaw nako og ayo sa Ginoo. Giuhaw nako og ayo sa Ginoo. So, sa pagkakaroon makabasa patag Bible, pag-click nimo sa YouTube, pili ra kag kinsay mga magwalali dito. Gusto kag Bisaya, gusto kag Isog, gusto ka og mga milagro dito, mga video, gusto ka og kanang naadar diha tanan. But one day moabot mangyod mangbuto tanang signal diha na ni. Wala na signal kanang ingon lang Y2K. Sa una pa na nadunggan na to, no? Nga wala na kuryente, wala tanan. No? Unya wala na cellphone, wala na Bible, wala na gathering nga ingon ani, wala na pagsimba, gani lang sultian mo nako. Pwede ra gud nilang komedyaan, no? Usa nato i-positive. So wa tay tigom, tama? Unya i-swab test na po na iyang pamilya na positive na po, wa na po'y tigom. Unya hangtod nga i-positive ra batanan ba nga na? Umabot na ng time. Bali namian na jud kaayo isimba pero dili gyud. Ana na? And then moabot na gyud unya sa punto nga katong giingon nga di na katong naas jud katong naa sa syudad sa Juda mosaka nas bungtod og di na mo balik sa syudad. Naa sa rooftop sa iyang balay di na mo naog. Ingana bitaw moabot na nga time. And mabati na nato ang grabeng kauhaw. Now, as of this time, dili ta makaingong gutom ta or uhaw ta. Gani, sumo na kayo ning mga wali, sumo na kayo ning dagwaya, maura, sumo na kayo ning pulong sa Ginoo. But moabot yun na because sulti ng daan sa iyang mga pulong. Sama sa naitabo ni David. Now, kanang giingon diha nga yearning for God in times of distress. Kanang uhawon kag ayog nang tinguha kag nangandoy kag ayo sa Ginoo in times of distress. Diha na nimo masabtan og ayo nga ingani di ay itong giwali, ingani di ay itong gitudlo. And in fact, karon nagsugod na ning time of distress, pisik-pisik pa lang ning atong nasinati. No. I-lockdown og kadali, ingana. Pero moabot jud ang time nga continue na ba? Nga bisag paggawas sa imong balay, pangitaan na kag numero. Tatak, asa imong 666 sa buna. Asa imong card, asa imong ingana na. Unya nana poy kanang sige rog kuan nga no vaccine, no travel. Na dapat nabakunahan kang nakay-record ana ayo sa ka maka-travel. Nya ang gibakuna nimo use oil ras motor. Na ay pod, grabe na po na. So munang grabe kayo ni nga gibati ni David nga kauhaw. Karon maghisgot ta og kabahig ka ng distress or kana bang mga kapaitan sa kinabuhi. Kung maghisgot magug distress kana bang mura ka grabing naa ka sa kauhaw, kabugat, kasakit, kagutom na tanan. Ngunay giingon diha nga distress. Kining distress nga gihisgutan diha masamtan na og ayo nato sa dihang subayon nato ang tanang mga katalagman o kasakitan nga nanghitabo nga naka-record sa Biblia. Una, kining giwitnessan ni Jeremiah og ni Habakuk. Si Jeremiah og si Habakuk pareho silang nagwitness sa last days sa Judah. Kinsa naghari si King Sidikaya, the last king of Judah nga gilugitan sa mata. Gitangtang iyang mata, gipakita una siya nga gitorture og ayo ang iyang mga anak o gipangpatay. Una, gilugit ang iyang mata. Gipakita una. So, distress ka ito nga time, it's because ang kabataan wala ginakaluyan. Mga gagmayng kabataan, gipang dunggab sa espada. Unya, ang templo, panamastamasan na ang templo. Gipanguha tong mga galamiton nila sa pagsimba, ang mga kupa, ang mga bulawan, ang tanan, gipangkuha na. Imagine parang karon mahulagway na lang gyud nato unsa gyud to nga klase pagka-distress. Ang mga kababayin-an ginapanglugos, ang mga edad-edaran gipangpatay. Ang katong naay mga katakos gidalas Babylonia arong pahimuslan didto gamiton og taman, patrabahoon og taman.
Unya wala na injustice na kaayo to nga mga pangitabo. And at that time, ang tanan nga mga tao naghilak og taman sa Ginoo, but it seems nga walay answer gikan sa Ginoo because judgment man to. Pagpakanaog man to paghukom. So kini si Jeremiah, nakakita siya sa maong panghitabo, mao nang na-distress siya og ayo og gibati niyang grabing kauhaw niya sa Ginoo, grabe niyang kagutom sa Ginoo, grabe niyang kauhaw sa love sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, sa panalangin sa Ginoo, sa justice sa Ginoo, because kanang tanan suddenly nawala. What if moabot na nga time sa ato Gani ningon ang Matthew 24 verse 12, tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang daghang ang gugma, ang magbugnaw ang kadaghanan ug daghan ang mobiya sa verse 13. Ningon dia daghan ang mobiya in verse 13, ang mulahutay ra maoy maluwas. So this sa mga distress na kayo sa kapanahunan sa mga kapaitan mga igsoon. Nakita na ni Jeremiah tanan. Munang gitawag siya the crying prophet. Because adto nga time legal na ang mopatay og Israelite og katawhan sa Ginoo. Legal na kay mando man sa hari sa Babylonia. So ang balaod tuwa na natumba na ang justice sa balaod nga mao ang paglaglag sa maong nasod. So distress kaayo to nga time. Yung mga tigulang ginaduot sa pader hangtod na nga matay. Yung mga kabataan gipang dunggab og espada. Unya bisan sa sulod sa templo gipang lugos ang mga kababayenan. Grabe kayo to. Imagine sa atong kapanahonan karon ato raning tan-awon. Nanay nagsabong unya dire. Na simbahan na to ni pero nanay nagsabong. Yan na gapiyat-piyat dito gatong it. Unya nanay na nag-inom na nagpausok og sigarilyo nga na pagsimbahan na. So, grabe ka, murag makaingon na kang wa na gyud, wa na moral atong panahon nga makitaan si Jeremiah. So, munang grabe yun yung hilak, munang nasuwat niya ang iyang mga kagulanan diha sa Book of Lamentation. Kana mo yung kang lamentation, pagbangutan, mura ka naggasunod ba sa minahal nimos kinabuhi nga naa sa lungon, nga padung nang gidala didtog ilubong, munay lamentation. Ang expression anak, grabing guula kayo. Ato na subayon, ar masabtan nato nagayo unsang panghitabo anang ngano nga gibati gyud ni Jeremiah ang grabe kaayong kauhaw. So sa Book of Lamentation kita na nato na chapter 2 verse 19. Lamentation chapter 2 verse 19. Bangon sa gabii og ayaw paghunong sa pagpakitabang sa Ginoo. Ibubo daw tubig ang tanan mong pagbati at tubangan sa Ginoo. Dangop kaniya inisa ang imong kamot tungod og alang sa imong kabataan nga nangaluya na sa kagutom diha sa kadalanan. Distress. Grabing kagutom ni. Sa pa may kaunon nga gera man, gisulong man sila. And arita sa chapter 3, verse 22 to 38, dili gayod, ingon diha, muni pagdasig, nga gisuwat niya diha sa iyahang pagbangutan. Ingon diha, dili gayod mulubad ang gugma sa Ginoo og walay kinutuban ang iyang kaluoy bag-o kini adlaw-adlaw. Pagka matinumanon gayud niya, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Muni gisulti ni Jeremiah because ana nga time ibutang nato sa atong kapanahunan ug mahitabo usab ni ana nga time ma-realize gyud nato ang tinuod nga kagutom ug ang tinuod nga kauhaw ug unsa di ay ang mga butang nga dunay tinuod nga bili because as of this time dili kayo bililhon sa tawo ning pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili kayo bililhon sa tawo ning pagampo. Dili kayo bililhon sa tao ning pagsimbag, pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang bililhon sa tao, manakop, manglitag og kwarta. Mangita og kwarta kay palit og pagkaon, nya human og kaon, gutomon lang gihapon.
But moabot na ng time nga grabe na kayo ang distress, ma-realize na sa tawo nga dili di ay itong mga butanga ang importante. Ang importante gyud nako ang pulong sa Dios. Kini si Jeremias nagpabilin siyang naghilak og lig-on kayo yang pagtuos Ginoo. It's because alagad siya sa Dios. Pero ang mga Israelita atong nigtalikod nas Ginoo, grabe ng pagpakasala. Wa na'y paglaom, kabsan sa kagutom, nangamatay sa gubat, nangamatay sa gutom, nangamatay sa sakit. Nangagunob ang ilang mga panimalay o nawad ang paglaom. And in verse 25, gisulti ni Jeremiah ningon siya, maayo gayud ang Ginoo ngadto sa tanan nga nagsalig kaniya. So disag dili na, bisan og dili na maayo ang imong nadungog, dili na maayo ang imong nakita sa palibot, dili na maayo ang imong silingan, di na maayong tinagdan imong igsuon, magpabiling maayo ang Dios diha nimo. Because iyan ning saan nga nag-ingon siyang maayo ang Ginoo ngadto sa tanan nga nagsalig kaniya. So this time tudluan na to atong kagalingon gikan karon ang Ginoo saligan nimo. Ayaw kag hatag og 100% nga salig sa tao kay nakasala na kag imo nang himuon. Ingon naman ang Bible ayaw salig. And then in verse 26, maayo nga maghulat kita o nga mapailubon sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Gihulagway ni Jeremias ni nga taas na kayong panahon sa pag-anto sa mga tawo. Ang uban kanila kabsa nagpagtuo, kabsa nagpagsalig, kabsa nagpaglaom. Munang giingnan niyang mas maayo nga maghulat kita. What if moabot gyud ang taas nga kapanahonan mga igsuon nga dili na wala na ipagsimba? No? Ang buluhaton para sa Ginoo wala na gyud. Kabsa na po kag paglaom. Unya do na pay mga tawo moingon nimong gamahanan man kanay inyong Dios, kanay inyong Ginoo dihang inyong gisangyaw. Na ingana man lagi ka, naunsa man na di sa kamaong muluwas ninyo. Ingana no? Pero bisan pagwa kay tubag sa Ginoong nadawat, salig yapon ka sa Ginoo. Amen. Verse 27, makaayo sa tawo nga makasinati siya kalisod sa batan-on pa siya. But gipasabot ni Jeremias sagdi lang. Batan-on nga nasod sa Israel. Adto nga time. Ngayon tag batan-on pa sila ani. Agian tagdagan kayong mga kalisdanan gani gikastigo ta. Because someday maghatag nato ni kabulahanan og pagkat-on. Na-realize po nato ni sa atong practical nga pagkinabuhi adlaw-adlaw. Atong mga anak karon my goodness makaluluoy. Ano man? Sige daw. Unsa man ka sa una? Ikaw ang bata sa una nga 6 anyos pa, mubangon na og alas 2 sa kadlawon kay mamubo og tanaman. Unya magpaspas jud ka kay inig abot alas 4 mangumpay pa kag baka. Unya maligo pa jud ka nya imong suwatan kay dahon sa saging kug mo eskwela ka. Unya padung kag eskwelahan maglukdo pagyud ka og kahoy. Ibaligya arang doon na kay balon. Inig uli pa nimo kapalit po kag naing ana. Unya grabing kalisod imong giagianon, kopra na lang imong kaunon. Usay kana tanan makaayo na nato in the future. Kanang sabatanon pa ka makayong kausa man ni si tatay o unsa man ni si papa nga mura na mo ko ani gidaog-daog. Nganong grabe hagua kayo na kung mura man sila guay kaluoy. Sa among bukid wala pa gyud may mga gripo sa una. Munang presyo kanang makaingon jud kang sacrificial kayo. Nga imagine to mga baka ditong magsuong-suong pa ka sa tiil sa baka og katong mga pisi nga lambod ari nya lapok kayo. Gamay kayo ka, 6 years old, 7 years old, suong-suungo ni mo to, kuhaan pa ni mo sila kumpay, magkabo pa dyan kag galon, unya ipainom, kulang pa sa usa ka baka, mo balik na po ka, unya daghan kayo silang pailim nun. Grabe na nga. But pag abot na sa panahon, ang ato mga ginikanan, panawgon na sa Ginoo, master na kayo nimo ang mga gimbuhaton. Di na ka mahadlok gutom, di na ka mahadlok kalisod, di ka mahadlok bisag unsang trabaho and you will survive. Atong mga anak karon grabe, cellphone na lang. Masuko pag sugoon. Masuko. So at least mga kabataan cut-on po ta bisag basic lang hugas, laba,
limpyo sa balay, bughag kahoy, mga ingana, simple lang na, basic lang na. Kita pod nga ginikanan. Pagdili nato na sila palabhon, papangahoyon, palungagon, pasilhigon, pagdi nato na sila tagaan na ning trabaho, ikaw mo'y gahimo sa imong anak makaluluoy in the future. Sultian ka na ko, anak. Nga naman, tungod kay makaayo sa tao nga makasinati siya kalisod sa batanon pa siya. Nga itong mga anak, kinagrabihan, kinahayahayan na kayo. Kinahayahayan. Na? Pero katubang makaingon kang kami sa una kay og masayop may ang among papa og mo latos murag gapatay og halas na sa amo. Maybe yung tan-aw pod si papa, no? Pero witness good pod na siya sa grace ni Lord. But na-realize na ako tungod ato na train me og ayo. Imagine mo bangon kag sa yung buntag mamubo kay ug di ni mo na mo latos juga. Nya na bang latos kay kahibaw mo siyang managan me. So ihukot una mi niya sa aligi usa mi latoson og taman. Na kasuway kag ingana nga ihukot ka usa ka latoson. Kana si Pastor Nick, si Kuya Alan, si Kuya Pupul ug si Kuya Gani ako kami jud sunod gyud mi. And last na si Pastor Mars because ang mga manghod na mo dili na kayo ingana ang disiplina. Ang kanang murag tawag og second batch. Na? Grabe jud. Then makaingon kang unsa naman ni oy lami na kayong iadtog laing balay lami ilayas pero sa pagkatinuod lang training di ito. Nga mahimo kang bulahan in the future wala man kay gikahadlukan bisan pag unsang trabaho na basta. Kay na train di ay didto. Munang makaayo gyud. So makaayo sa tao ang makasinati siya kalisod sa batanon pa siya. Makaayo sa usa ka nasod nga niagi siya grabe kalisod. Makaayo sa usa ka pamilya nga nakaagi siya grabe kalisod. Kaysa nang pagmata nimo dato no mudaan unya ni kalit mo boom. Wa nay malungag. Hala? Unya di ka kamaong unya mo tan-aw pag yung kaginamos iw. Ano yan? Lata nga isdang gagmay ba doon? Iw. Wa kay lagi ginamos. Ito, no? Unya, sa panahon sa pag-antos, angay kitang magpailog. Kabalo ba mong doon ay mga taong panahon sa pag-antos, mga sungot? Basulo ng Ginoo? Kabalo ba mong doon ay mga taong ingana? O, kita na, tanan. Amen. Di mo angkon. Sa verse 29, dili kita magmulo kay basin og naapay paglao. Basin ganin gisulti dire, pero human aning tanan, nabuhi og nibalik pagbarog og kusgan na kayang Israelite. Karon, gilibutan og Muslim countries ang Israelite. Siguro naa pa to diha nga picture, no? Kay gipasa man to diha. Na? Facing the giants sila. Pero dili sila mahadlok ligon kay sila nag-uban nila ang Dios. Ingon ang verse 31, dili mo sa likway ang Ginoo hangtod sa hangtod. So, papasination ka sa Ginoo. Mung ganing si Jesus, ingon siya, my God, why have you forsaken me? Nga namang gisalikway ko nimo. Sa tinuod lang, wala ka gisalikway sa Ginoo. Pero pabation kaniya nga medyo, distansya na ang iyang presensya diyan nimo. Para nga makahibaw ka, nga naakay nahimo nga dili angayan at tubangan sa Ginoo. Kanang kaniadtong magsugilon kas kaayos sa Ginoo muhila ka. Kanang kaniadtong musugilon ka giunsa ka sa Ginoo unsa imong mga nakit-an nga mga gipanghimos Ginoo makahila ka. Pero karon hilak-hilak na lang. Na? Unya bisag mohatag siya kaguol ana gihapon kaniya ang kaluoy sumala sa iyang madagayaon og walay paglubad nga gugma. Kanamingong madagayaon og walay paglubad nga gugma, gugmang manggihatagon og dili mausob. Manggihatagon na gyud gyapon siya. And many times kita'y usab-usab diha sa atong pagtagad sa Ginoo. Usahay matinagdanon kay tas Ginoo, labi nang natay pangayoon, Lord, kada tuod na po kami, Lord, tuod na po, Ginoo, tabangi taon ko ani. Grabe ka matinagdanon na kay kas Ginoo. Pero sa panahon nga wa kay panginahanglanon, si Lord na pwede nimo tagdon. No?
Unya dili niya ikalipay ang pagpaantos o pagsakit kanato sa tinuod lang. Malipay ba di ay tang mga ginikanan nga atong dapatan ni atong mga anak? Dili. Gani kita mismo dili nato na siya dili ta kadawat. Ang atong mga anak mag-antos sila. Pero gikinahanglan man. Gikinahanglan. Munang latuson gyud ta. In verse 34. 34, sorry. Nigiditso na ni. Dili buot ang Ginoo nga labing gamhanan nga daog-daogon ang mga binilanggo og lupigan ang tawo og hikawan sa iyang katungod. 37. No? Ang kabubuton lamang sa Ginoo maoy kanunayng matuman. Maayo og ang dautan mahitabo sumala sa pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. Munay nasulti ni Jeremiah sa iyang kapanahunan sa diyang naghilak na siyang taman nga makita na niya unsay gidangatan sa iyang katawhan. Now listen to this. Unsa di ni si Jeremiah? Gitawag siya the crying prophet. It's because 40 years siyang nagwali, wa gyud usa nga nituon niya. Hello? 40 ka tuig ni si Jeremias gasigig awhag sa mga taong biya na yung taon mo sa pagpakasala. Kay mo abot ning panahon laglagon yun ning nasura. Wa gyud nito oh. Gipreso pa nun siya, gihog sa tabayng uga, gikastigo, nakasinati siya, rejection sa kaugalingon niyang countrymen niya, ang Israelites na pod. For 40 years, nagwalis niya, ang gibalo sa mga tao niya, pasakit puro. So dapat unta, pag abot nas katalagman, agig kastigos mga tao, muingon na siyang, mirese ninyong mga, sige pa Lord, sige pa, paulan ni, panagbaga diha. Muingon ana unta si Jeremiah. Pero ang kasing-kasing ni Jeremiah, same sa gibati ni Lord. Nga sa dihang kastiguon niya ang iyang anak. Muhilak po siya, kay naluoy siya siyang anak. Pero mas dakong makaluluoy ni kung dili na ako ni disiplinaon. Ang atong mga anak, ato nang disiplinaon. Kaya kung wala na sila disiplina, naluoy kay na in the future. May magpabilin tang buhi. Kaya relax ka anak. Forever. Relax ka forever. Ako'y bahala nimo. So, naadyo na sila disiplina. So, muni nakita tanan ni Jeremias. O nya, ang conclusion ni ingon sa pagsulti, maayo og dautan. Basta kabubuton sa Ginoo. Nahala, mahitabo na. Pero makita na nimo ani nga time, grabing, puro na lang kasakit, kadaot, wa na inindot. Muning naa ang gitawag og pagbangutan. Gitanaw ni Jeremias ang dako kayong syudad sa Juda. Nga daw mura siya kabaong nga ginahinay na og lunod didto sa iyang lubnganan. Unya ginahinaya nananay nga na didtog pala unya hinay nagtabon. Manakit-an niya nga ang usa ka nasod gilubong na gyud ug namatay na. Pero niabot gyapon ang panahon nga ang mga remnant ni sanay ni daghan og nilig-on pag-ayo. No? So, kini si Jeremias nagpakita ang iyang ipakita ang grabe niyang kauhaw kagutom sa time nga distress na ang mga panghitabo, ang kasinatian nagpakita nga grabe gyud ang iyang kauhaw o kagutom. Ato tani Habakuk, si Habakuk mga igsoon, grabe ni, gitawag na siya og kanang mag-uuma og magbalantay sa mga karnero. Nga gitawag sa Ginoo. Ikini si Habakuk nga usa siya sa pareho ni Jeremias nga nakakita gihapon sa katapusang mga panghitabo sa Juda. Habakuk. Asa naka-Habakuk? Katong naa na diha, naa sa Habakuk chapter 3. Naa na? Chapter 3, unya 17. Habakuk chapter 3, verse 17. Now, 17, mo ni gisulti usab ni Habakuk. Ningon siya pagsulti. Bisan pa
Ang mga kahoyng higira o wala na, dili na makapamunga, wa na'y bunga. Bisan pa og di na mo sanay ang mga hayupan. Og bisan pa og bisan pag wa na'y suba. Bisan pag wa na'y ulan, bisan pag wa na'y sagbot manubo, bisag nang liki na ang mga kayutaan. Bisan pag puro kasakit na lang ang mahitabo. Magsalig gihapon siya sa Ginoo. Grabe ni siya nga pagka alagad sa Dios. Pero sultian kanako unsa ni siya kaganina mo ni devotional ring usa. Niya kini siya Habakuk, dili siya alagad sa Ginoo. Dili siya propeta. Di siya pastor, di siya pare. Ang iyang trabaho is, unsa na diri ng saop bata gihapon? Kanang dili imong yuta pero ikaw na nanom. Oh, saop. Ingana siya, tig-atiman lang siya sa mga igera, sa mga kahoy nga naghatag og bunga. Unya, doon na po siya mga gipangbuhi. Now, sa time ni Habakuk, nakitaan po niya, same sa nakitaan ni Jeremias. Munang pirti niyang dagan-dagan yun siya, hilak-hilak nga naghapa nga nagsumbong sa Ginoo, as if nga wala nakabalo si Lord sa naitabo. Kung masahon ni mo ang tibok Habakuk, iyon yung kaga. Mura ba ka nang ikaw mismo gadagan ba? Oh, ba, kabalo ka ba? Inuunaong nila ato, naluya, lagi kayo. Maghilak siya, gahapa siya, nga grabe yung niyang guula. And then, ingon, kani pag yung iyahang syagit, kani basta-basta, Lord, tabang! Gitaob na ang hustisya, Ginoo, gikulob na, gapakailom ra ka na, murag ingana siya. Wala na nakita nga nindot, Lord, wala na hustisya, wala na tanan. Tabang, Lord, tabang. And dito, gibati po niya, ang grabe kayong kauhaw, distress kayo. Gutom ug uhaw kaysa sa Ginoo. Nga naman, nakita niya nga sa panahon sa pagsulong ang ilang mga ang ilang mga kahayupan gipangkuha, gipangihaw, gipangpatay, ang ilang mga pananuman kay mo man kapanahunan kaniadtog sulungon ang usa ka nasod, ang naghatag og pag-uswag sa usa ka nasod kay nindot ang iyahang yuta. Daghag mga suba, daghag mga sapaan. Unya labong ang mga sagbot og mabuhi ang daghan mo sanay ang daghang mga kahayupan. Unya tambok ang yuta mo nang katamnan og daghan kayong mga kanang mga pananom nga muaning sila grabing harvest. Nya wino ang Israel. Munang uba mo yung di tinuod ng Bible, lakaw sa Israel kay makaingon gyud kang sila ra ang disyerto nga og maghisgot kag agriculture nila sa harvest nila di basta-basta. Imagine dili sila ulanon pero ang ilang mga potato, ang ilang mga harvest kinadaghanan, kinadagkuan. Tagsara sila ulanon. Na? Unya adtong time nakita ni Habakuk nga wa na. Wa na. Ang mga tao mapuo, sunog ang mga balay, lumpag tanan, naabot tanan, gipamatay ang mga kabadagahan, mga gipanglugos, gipangpatay, mga kabataan, gipangpatay, ang mga mapuslan, gidala sa Babylonia. Grabe na ni siya, bako ka tanan siya, Lord, naunsa na? Naunsa na ni? And then iyang gisulti ang tanan niyang complaint sa Ginoo. Samtang nasabtan niya og ayo nga nahitabo ning tanan tungod kay ang nasod bitalikod sa Dios. Pero si Habakuk iyang gidasig ang iyang kaugalingon. Unya gidasig po niya ang kutob sa makadungog niya, gani apil ka nga nakadungog og nakabasa karon sa imong Biblia. Nga niingon ang verse 17. Ingon diha pagsulti sa verse 17, though the fig tree does not bud and there is no fruit on the vines, though the olive crop fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will triumph. Kana bang triumph, mga igsoon, word nga triumph, mura ka ana o
gi-pronounce nga ni daog og Miss Universe. Philippines 21. Hala? Balintag channel, oy! Na? Nya, i-pronounce dito, i-announce dito nga ang nidaog Philippines, grabing triumph, wa kay apel, wa kay kakailhe, pero ni apel kaglokso. Ang uban, nanumbag sa ilang TV. Manong wala ni apel sa top 10, boom! Impas ang 36 mil. Hala! So kanang triumph, kanang human sa victory na ay celebration. An act of celebration, kanang magluksong, nag-triumph siya. Imagine ko no puro kapildihan imong makit-an lukso gapon ka magdayeg sa Ginoo. Nigikan ra gadi kas inyong nakasala ka ang ana na lang ka maglayi. Samot na siguro maabot ni kapildihan sa usa ka nasod ni. As a Filipino kung ang atong nasod mahagsa ni ang kuno ni China, malipay ra ka. Thank you Lord. China nagyud ko. Chinese na ko Lord. Chinese na ko. Hala? So I will triumph in the Lord. Asa siya naga celebrate, asa siya naghugyaw, asa siya nagdayeg, asa siya nagkalipay, naa sa Ginoo. Because sa time sa distress, ma-realize nato nga suddenly ang tanan mawa, ang Diyos ray magpabilin. So ang atong kalipay ni aman sa butangan sa aning kalibutan na pagkawala sa tanan, nawala imong kalipay. Pero si Habakuk, ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Pagkawala sa tanan ningon siya, I will triumph in the Lord. Muna nakanindot jud tug naa ka sa Ginoo mga igsuon. Because di mo matter unsay nahitabo sa palibot. Yes, muhilak ta, mo ampo ta, nadlok ta. Pero we will rejoice in the Lord. And then ingon siya, yet I will triumph. I will rejoice in the Lord, in the God of my salvation. Habakuk. Relax kayong nag-inom o go. Murag humang ni kaon ba niya. Wala ka get sa joke. No? Assignment na ninyo, basahan dyan ninyo. Lami gyud untag mabasa tanan ba? Muna sige na ko gi-encourage nga. Basahon gyud nato gikan. Pasunod gyud, humnon gyud nato basa aron masabtan nato pag-ayo. Pero kung dili gyud po kauhaw sa pulong sa Ginoo, di gyud po na nimo buhaton. Pero moabot ng tubig, mukalit og putol ang tubig unya wa kay tangking gitigom. Kana murag problema. Way tubig sa tangking nga gitigom. Mukabot ang panahon nga oy, wala na Bible, wala na Bible study, wala na fellowship. May imagine nimo sa katuig walay simba. Walay prayer meeting, walay Bible study, walay midweek service. Adi nimo may imagine sige 5 katuig. Di ba di ay ka mura kag si David mo ingon na ka Psalms 42. Daw ang lagsaw nangitag bugnaw kasapan ako Lord nangita pud ko nimo. Unya imo nang hinumduman sa una maguna ko nila. Maguna ko sa tigo manigabot sa simbahan. Maglug sa dahunog sa pagdayeg wa nay dahunog. That is why this time happy ta. Palakpakan nato si Lord. Tungod kay gihatagan pagyapon tagkay gayon ng makaduol og makasimba niya. Siya ba ko kinusara ran pero sayaw gyapon sa Ginoo bisag puro kapildihan iya nakita sa palibot. And what if ipa-experience ni Lord diri nato mismo sa atong panimalay, puro kapildihan na lang, puro kaalautan na lang, puro na lang. Paitan ning kinabuhia, pait pas panyawan, pait pas paliya, tanang pait sa apdo. Sayaw gapon kang magsimbas Ginoo? Or mo ingon na kang bot-bot nimo pastor. Di manggod ka makarelate kay wa ka nakaagi sa among giagian, imong kahimtang lahi sa among kahimtang. Ngana na no? Gabi kayo siya. And mas masabtan nato ni subayon pagyod maapit naman ta mahuman. So subayon nato sa Bisayan ingon siya busa pag bisan pagdili na mamulak ang igira.
Umamunga ang mga paras o mga olibo. Bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan. O mga matay na ang kahayupan o wala na'y sulod ang ilang mga puyanan. Magmaya gihapon ako. Naimti ba? Naimti. Wala na'y nahabilin. Tanan ni mong panginabuhian, tanan ni mong mga alkansiyan mo diha, wa na'y sod. Wa na'y sod, tanan. Magmaya gihapon. Magmaya gihapon ako kay ang Ginoo nga Dios maoy akong manluluwas. Kisa itong manluluwas? Muhingon si Peter, magkakasinati man tag mga kalisdanan, maglipay gihapon ta kay Kristo hanon man ta. Na? What if di ka Christian rod? Pagabot kalisdanan, wag gyud kay paglaom. Kaya ang imong hunahuna aning dili pa Christian unsaon pag-survive, unsaon magbuhi. Unya maghisgot na kay kamatayon, simbako palayo. Gabi ron, Biyernes ron. Miyerkules, Martes. Pero na ito mga Kristiyano, na itong paglaom nas Ginoo, wa tay worry. Karon ba itong kinabuhi or ugma, bahala si Lord. Pag may problema, bahala si Lord. Ug kay bayron nun, nakay bayron nun, bahala si Lord. Mahuwa na itong balay or dili, bahala si Lord. Kuya Par, na bahala si Lord. Ingan ang verse 19, ang Ginoo mao'y akong kaligon. Gihimo niyang lagsik ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw o gipalakaw ako niya diha sa katubigan. Si Peter naka-experience nga gipalakaw ni Lord diha sa katubigan. And remember ni unsa si David sa Psalms 42, giuhaw siya. So kung mayong kay kagipalakaw sa katubigan, naa ka nagkinabuhi sa presensya sa Ginoo. Because ang tubig nga gihisgutan ang Holy Spirit, the word of the Lord, and ang presensya sa Ginoo. Amen? So, puro kapildihan ang nakita ni Habakuk. Pero ingon siya sa verse 19 nga, gihimo siyang lagsik, naay kadasig. Kanang tanan karong mga balita, tanan mga pangitabo, tanan karong mga puro na panghadlok, pero gihimo gyapon tang dasig. Muna gipasabot ani ni Habakuk. Puro kasakit, distress ang panahon. Pero lipay gyapon siyang nagsimba og nagduol sa Ginoo. Now, makita nato ang usa ka posisyon ni Habakuk nga mag-uuma kalit nga gitawag nga mahimong propeta. Wa niagig Bible school. Na? Suri-suri aring Lourdes unya kalit nang ni tindog diri sa tubangan unya wali. No nga na ba? Kay lahi ang iyang posisyon. Lahi ang posisyon. Unsa si Habakuk magbalantay sa mga igira, nagsaop siya, nagatiman lang mga igira. Unya ikaduha, nagbantay siya mga hayupan. Muning iyang gi-describe dire, iyang gisulti dire nga bisan pag wala na mga di na mo sana yung mga hayop, mga kulungan, wala na di piso. Kaya kanang piso ikaw may tag-iya o gagmay pa pag managko na lahi na tag-iya. Kusgo na ko. Ati, to anang kasulti dis likod ngisi-ngisi. No? So nganong si Habakuk may gitawag ni Lord? Unang-una, bisan si Habakuk magbalantay lang sa mga kahoyng igira o magbalantay sa hayupan, pero ang iyang kasing-kasing insakto sa mata sa Ginoo. Munang kalit siyang gitawag nga mahimong magwalali. Unsay iyang nakita? Ikaduha, si Habakuk makarelate kaayo. Dili na maglisod si Lord og pasabot ni Habakuk. Nga moingon nga Habakuk, gialtiman ako kayo nga akong katawhan. Pero tanawag na unsa sila karon, sama sila sa mga igera nimo nga sugpaan og dulon, hurot. Kabalo ka Habakuk akong katawhan, sama sila sa imong mga hayupan nga imong gibantayan. Ni sanay pag-ayo, ni adto ang mga kawatan, nang litag ang mga kawatan, na nakupog dili ila. Di na nga wala na nga hurot. Muna nahitabo sa akong katawan na Habakuk. So si Habakuk pareho siya. Mas dali siyang makasabot sa feeling ni Lord. Because ang usa ka nasod daw sama sa usa ka tanom nga igira nga giabunuhan ni Lord, giatiman ni Lord, gipadad ang propeta, giblessingan, giptagag pabor, gihatag kadaugan sa mga gira, tanan gihatag ni Lord.
So nitubo ang maong nasod daw igera ug imbis na mamunga na unta, nagpabadlong ni biya sa Ginoo, maunang ni sulong sila giputol ang maong tanom. Si Habakuk masubo sa diha nga grabe niyang atiman sa maong mga pananom, hugpaag dulon or habason sa naay kalit nga mosulong, naguol siya. That is why si Habakuk mo ay makarelate pag-ayo ani. Nasultian ka nako busag bisan og unsay imong posisyon basta insakto lang gyud imong kasing-kasing ato bangas Ginoo. Dili ka makarason, di man kayo ko kamaong manulte. Bisan insakto lang basta insakto lang imong kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Gamiton jud ka sa Ginoo. Now we yearn to God in times of distress. But masabtan pag yun na nato, mas magpalawom ta adto ta sa Amos. Ingon ang Amos chapter 8 verse 11 to 14. Amos chapter 8 verse 11 to 14. Moabot ang panahon nga padadaan kog kagutom ang nasod. Gutomon ang katawhan apan dili sa pan. Uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe nga gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini. Ang tanang katawhan maluya og magsuroy-suroy gikan sa amihanan paingon sa habagatan o gikan sa silangan paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo. Apan dili na sila makakaplag niini. Niadtong adlaw mga maanyag nga mga babayi ug ang mga batanong lalaki panguyapan sa kauhaw. Mapukan ug dili na gayud makabangon kadtong nanumpa pinaagi sa mga Dios sa Maria nga nag-ingon pinaagi sa Dios sa Dan ug pinaagi sa Dios sa Berseba. Panguyapan sa kauhaw ug kagutom. Now fokusan nato na unsay gihisgutan diha. Unsay gihisgutan diha, grabing kagutom og kauhaw. In ako lang nang gitanaw sa unahan, ditaw no, pwedeng maudjod na siya mahitabo. Because og asa ka mo adto, gani dili ka kalakaw. Kay di man pwedeng palakwon. No? And ang uban gani, moingon na sila, pastor, lockdown man ani sa among church. Bulan na kapin. Kaya dili man sila pwedeng mag-able kay doon na may nagpositive. O niya, nag-negative na unta ang nagpositive. Naa naman po laing nagpositive. So dili pag yun sila maka-able. So bulan na gani. When some of them are na, mo join sa tuwa. Mo join may anak, pastor. Kaya na pa may pagsimba diha. That is why blessed ta dire. Amen? Pero muabot na po ng panahon nga maingon ana na punta. Diha na mahitabo ang Amos 8, 11 hangtod sa 14. Nga grabe ng kagutom. So okay ra kay naa pa may live sa Facebook or naa may sa YouTube. Sige ko no, kung magtanaw ba kag YouTube, nag-ilis ka sa inyo ha? Unya sayo po kang gadayeg sa Ginoo. Or galimpyo kag kuko gatan-aw sa YouTube. Or gakit-kit ka sa imong kuko. Tanaw ka sa YouTube. Sultian ka na ako, lahi kayo ang presensya nga naa ta hiniusang pagsimbag pagdayeg sa Ginoo. Nga mamati tas mga testimony mulingi kasi imong tapad na mga bag-o madasig ka. Unya unay mga testimony madasig ka. Unya makakita po kas imong kaaway ni simba nadasig po ka. Nadasig nga mo backslide. Lahi kayo. But this time we don't feel it. Wa pa nato ni nabati ning iyong kauhaw o kagutom. Gani pugsunon pa kayo tang basa lagi ba basa. Pero pugso na ganit at pabasa mga suko pa kayo. Hala ka. One day mo abot gini nga grabe nga kauhaw. Tanawa. Kinsay gipang mention diri mga dalaga o mga batanon magsuroy-suroy panguyapan sa kagutom o kauhaw nga mangita sa mensahe sa Ginoo.
Now kining mga daga, kining mga batanon, di ni kayo ingon kog engage kayo sa pulong sa Ginoo kay ang hunahuna ug ang kasing-kasing naapas naaman ni mga lawom pa kayong pangandoy ikumpara atong tuwa na wheelchair or tuwa sa edad na, tama? Kay ang hunahuna ato mga laga ra gyud Ginoo, mga laga ra gyud Ginoo, matapos akong kinabuhi, nako sa Ginoo, hingala ila. Okay, kining mga batanon pa karon na pa mga hunahuna nga ang bata palitikog duhaan pagbudako na. Palitikog cellphone. Uswag na. Magminyo na ko. Pag naminyo na, magbalay na ta. Pag nakabalay na, paeskwelahan na ito na ito anak. Eskwela na. Saan naman eh. Na, siging ka pa, lambo ning ang mga panginhanglanon. Mga patinguha, mga pangandoy sa kinabuhi. But suddenly, boom, pag-abot sa panahon, ang tanan manghilak na, saan na ni? Saan na to? Mangingana na. Nga naman. Because ang tanan karong gitagaag attention sa tao. Inig-abot sa panahon, ma-realize sa tao nga dili di ay na mao ang tinuod nga gikinahanglan. Kanang pagkaon, kanang tubig, kaning bisti, kana tanan, dili di ay mao ang tinuod nga gikinahanglan. O ang pinakagikinahanglan di ay sa tao ang pulong sa Diyos. Because sa time nga distress, di tamo yung Christian ako, ni dawat ako sa Ginoo, wala na yung mga distress, wala yung mga kasakitan moabot. Gani, giingon na das Biblia ang moabot yun ni. Daw inig-abot ani, sama kang Jeremias, sama kang Joel, sama kang Habakuk, sama kang Daniel, and all of them. Puno kayo sila sa Ginoo. Pag-abot sa distress, giuhaw gani sila. How much more? Kung sama nato. Naiuban pog sunon kay simba ba? Bangon na diya kay simba taron. Simba, kapoy kayo. Hala ka. Masuko pag pogsun og simba. Mura bag Mark chapter 2. Nga dunay paralitiko giyayungan gidala sa Ginoo. Di ba tama? Nga dunay membro sa imong pamilyang lami kay ngayungan og dadon sa Ginoo. Doy, musugot ba ka doy? Ayo rag bangon doy, di man ka ganang mo simba. Musugot ba kang among aswaton ni imong higdaanan? Dalon na mo simbahan. Basta ragon maabot ka sa simbahan. O naay mga ingana, pugsunon og simba. Hoy, simba ba muunsa man lang tos pastor? No si pastor pagipasangginlan. Muunsa man lamang ang Ginoo. Sa labot ni pastor. Abi pa lang ni pastor, ugata. Kaingon pa lang na si pastor, mga luyahon ta. Mga lagat kay. Harong makaingon na silang dasig tatalan. Ano? Yes, mo abot gini nga time nga grabe kayong kagutom. Nga ang tanan nga gitinguha sa tao, ang tanan nahuptan sa tao, wala gyud di ay to'y bili. O ang pinakagikinahanglan, ang pulong gyud di ay sa Ginoo. Munang this time while naglaba ka naminaw kaswali, ugwa kay gibuhat kaniadto magsigi kag tan-aw sa tape sa Swertres, sa Bagdok, High Alay. Unya may mga numero ditong galayog, dunay nawong ditong gidrawingag ang tsuhos nga 8, unya gisumpayag nga na 9, unya gibaliktad size murag 896 mugawas ane. Rambulan nig paniguro kaniadto nga na imong trabaho karon Biblia na imong dungawan. Kaniadto gahapyod-hapyod ka madomingo manok imong hapyuron karon Bible na imong dadon. No? Kaniadto gaaso ng imong ilong o ang imong baba. Karon gaaso-aso na kas kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Muna'y pinakanindot. Inigabot sa time. Kabalo kag unsa pay problema? Ang dili dasig inigabot sa time nga distress maluyag samot. Mauga, mabackslide. Magpakasala. Pero kanang dasig igo ra ng uhawon og muhilak sa Ginoo. Kanang nasa imong tapad inang magdinasigay ta. Dapat dasig gyud tas pagpalagad mga igsuon. Nasultian ta mo kining mga tawhana nga giingon sa Amos. Kining mga tawhana nahimo nilang priorities kinabuhi ang mga butang aning kalibutana.
That is why pag abot sa makalilisang kapanahunan, na-realize nila nga ang pulong di sa Ginoo ang pinakabililhon og ilang gisalikway wala nila hatagig bili. So ila na kini karong gipangita. Mabot ang time. Kanang butang na daas imong hunahuna nga ang kwarta, lain-lain og numero, lain-lain og color, pero parehor nagsukod og parehong papel. Muabot ra jud ang time nga kanang kwartaha wala na unya naibili. Bisag daghan kayong gipile, gibaatan ito, gabandol-bandol na imong kwarta diha tingali sa bangko. Mabot ra jud ang time nga moral naman nagdahon silhigono no naibili. And you will realize parihaan ni nila sa Amos nga grabe nilang subua, grabe nilang hilaka. And then mangita na sila, unya mangandoy na sila sa pagsimba, mangandoy na sa pulong sa Ginoo pero wala na. Sirado na ang tanan. That is why karon dako pa kayo ning kalipayon nato. Intag bilaran pila lang kabuok ang mga simbahan nga abli. In Tubigon maihap lang ang simbahan nga abli. Dito sa Luon bisag nang hay dakpon kaya wala nag face mask. So daghan ang mga established, mga churches karon nga sirado. Ang uban mo bulan na kapin. Kita dire open paghapon nganuman. Tungod kay naa paghapon ang pabor sa Ginoo. But galing mo ambot man ang time nga maparihan natang Jeremiah og Habakuk. Nga wala nay fellowship ikaw na lang og ang Ginoo. Ato sa gihapong pangandoyon nga sama kang Habakuk gatriumph siya diha sa Ginoo. Kana bang pinaka makasusubo sa imong kinabuhi nga mahibaw kang wala imong ngalan didto sa langit. Subo kaayo na. Ilabi na sa time sa distress. Therefore, karon nga natay pagsulay natas kalisod, ayog tigig luya-luya diag gulguol diag baksay-baksay diag. Kayang imong ngalan to adito nasuwat. Amen. Munay angay natong munay comfort nga naa nato mga igsuon. Isaiah chapter 40. Isaiah chapter 40 verse 29, 30 and 31. Isaiah chapter 40 verses 29, 30 and 31. Hatagan niya gahom ang huyang ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Bisan ang mga batanon maluya og kapuyan og kabsag umoy. Pareho no. Katong sa Amos, apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manglakaw sila og dili maluya. Balik tas Habakuk ni unsa to? Puro kapildihan ang naas palibot niya. Pero iyang na-experience ang Isaiah 40 verse 31. Nga manglakaw, dili kapuyan. Managan, dili maluya. Grabe kayo ni. Diha dyan nato makita nga lahi kayo ang dangatan sa mga wala nagsalig sa Ginoo. Inig-abot na ining malisod nga mga kapanahonan. Because kabalota nga nagsalig sa Ginoo, nga naagi hapon iyang pabor panalangin, naagi hapon ang kadasig, naang iyang pagligon, naang iyang pag-agak dato sa nagsalig sa Ginoo. Muni nga, si Isaiah, ikini si Isaiah, grabe ni, usan is pinaka, kanang gitawag og major prophet in the Old Testament. Gitawag po ni siya the Shakespeares in the Old Testament. Grabe kayo siya. Gitawag po siya Mount Everest in 66 book of the Bible. Siya ay pinakahabog nga naman. Genesis, abot og Revelation, 66 book na. Basaha og ayo ang Isaiah. Verse 1 abot chapter 1 abot chapter 66. Matinga ka nga ang chapter 1 murag naghisgot og creation, Genesis. Unya inig abot na pud nimo sa chapter 66 murag gahisgot siya Revelation. Munang ang kada book iyang giangkon.
Gitawag siya Mount Everest in the 66 books of the Bible. Gisulti ni Isaiah nga inig-abot na sa kanang malisod nga kapanahonan bisan ang mga batan-on. Gani sa Sophonias niingon to didto. Ang mga isog manghilak. Na so karon og muhilak tas Ginoo na imo ingon natong bayot na ilakilak. Pero ingon si Zephaniah 1:13 and 14. Bisan ang mga isog manghilak. Bisan ang mga isog manghilak. So diri ningon siya kadtong mga batan-on kabsag umoy. Pero ang nagsalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Amen. Mauna ang atong gante inig-abot sa grabing mga kalisdanan, muabot ang grabing kining moingon tag pandemya karon duwaan pa ni. Di pa ni mao. Muabot ang grabe nga distress na kayong kapanahunan. Ang nagsalig sa Ginoo doon ay ganti. Unsay ilang ganti? Padayon nga kalipay kadasig diha sa Ginoo. Sama kang Jeremias, sama kang Habakuk. Sama ani nilang mga nag-una sa pagpangalagad nato. Now, kung gisulti ni David sa Psalms 42 nga niingon siyang, Lord, giuhaw ko og ayon nimo. Si Lord nag-warning nato karon. Karon pa lang daan pangayuan na ni sa Ginoo. Nga Lord, pabati ako kagutom og kauhaw sa imong presensya og sa imong mga pulong. Tungod kay kung dili ka maka-feel og kauhaw og kagutom sa presensya sa Ginoo, ang imuhang ma-feel dry ka, uga ka, luya ka, og wala kay ganang iampo, walay ganang isimba, walay ganang idayig sa Ginoo. Og ang mahitabo pagyod pwede nga kuyog-kuyog na lang ning atong pagpangalagad. Kuyog na lang og simba. Banuban na lamang because wala nay kagutom og kauhaw diha sa Ginoo. Mo si Lord nag-warning nato. Nagpasidaan ang Ginoo sa atoa. Because ang ato karon kung naka-feel tag kanang something gigutom ta, uhaw ta, dili pa na maoy-mao inig-abot unya sa panahon. Ingon si Lord pagsulti, come to me all of you those who are weary and heavy laden, I will give you rest. Si Lord mao ang buhing tabay nga naghatag sa pulong, naghatag sa tubig, nga naghatag usab og kinabuhi. O si Lord nagtawag sa atoa. Kitang tanan. Dili nimo pwedeng usikan gyud ang panahon. Ug dili nimo pwedeng usikan ang mga pulong sa Ginoo nga ato pang madunggan karon. Because someday wala na ning panagtigom. So ma-realize ni mula dakuas tigumanan pero wa nay pagtigom. And then si Habakuk mo ingon, bisan pa ang mga puy-anan, ang mga kurungan wa nay nagpuyo, mag-rejoice gyapon ko sa Ginoo. Ikaw usab, bisan pag wa nay dagtigom dire, mag-rejoice kas Ginoo didto sa inyo ha. Mag-rejoice ka sa Dios didto sa imong trabahoan. Mag-rejoice ka sa Ginoo didto sa imong eskwelahan. Mag-rejoice si pastor deres balay sa Ginoo. Bisag wa nay igera nga bunga, bisag wa nay nanimba, wa nay sulod ang kurungan. Kurungan no? Kitang tanan mag-rejoice og magsimba diha sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang atong kauhaw og kagutom, siya ang Dios nga nagtagbaw sa panahon nga mosalig ta diha niya. We don't know unsay mahitabo, but padayon gihapon ta sa atong pagkinabuhing naangkon nato ang Ginoo. Amen. Let's close our eyes. Father in heaven, thank you kayo Lord sa imong mga pulong nga among nadawat karon nga kagabihon.
nahibaw kami og unsay mga panghitabo karon. Nahibaw kami unsa ka alanganin ang maong mga kapanahonan karon, Ginoo. But Father God, usa ka butang nga angayan gyud namong siguruon sa pagpasalamat nga naila-ila kanamo aning kinabuhi, Ginoo. Ingon ka, Lord, in times of distress, na kami makabaton og bag-ong kusog, managan nga dili mangluya, manglupad daw agila nga dili kapuyan. And thank you, Father God, sa reward nga imong giandam kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nga bisan pa man karon nagapadayon ning pagkalyap, pagkuyanap sa sakit, Ginoo, sa COVID-19. Ani nga pandemya nga mao'y hinungdang lisod kaayo ang mga transportation, lisod kaayo ang mga access, sirado ang mga border, naka-house arrest ang mga tao, walay kagawasan nga mulakaw paingon sa bisan asa. But salamat, Ginoo, nga among panglantaw mahisama kang Jeremias, mahisama kang Habakuk, mahisama kang Amos, mahisama kang Hosea, og sa tanan nimong mga gipangsugo, Ginoo. And we pray, Father God, because nian naman ni karon ang mga sakit, kamatay, linog, gera, kagutom, nahitabo maning tanan. We pray nga samtang kami mahibaw, makakita ni ining maong mga panghitabo. Sama kang Habakuk o kang Jeremias, Ginoo. Doon na kami kasing-kasing nga moduol og magampo diha kanimo. Naami luha diha kanimo, Ginoo, para sa among nasod, even for the nation of Israel, O God. We pray, Lord, ngang tanan mahigmat na, Ginoo, nga ang pinakagihatagan og values kinabuhi sa tao, inig-abot sa panahon iya na di ay ning talikdan og mangita sa tinuod nga bililhon kaayo, apan dili na makaplagan. Mao kini ang imong mga pulong, mao kini ang imong presensya, Ginoo. And so like David, O God, giuhaw kaayo mi sa imong presensya, Ginoo. Katong mahinumduman namo ang among first love nimo, O Dios. Nga bisan sa imong gipanghimo, Ginoo, mag-agas ang among luha nga malipay kaayo kami. But O God, nakita nimo karon usab ang among mga kahimtang, Ginoo. Kinahanglan kaayo kami sa pagpukaw. We pray, Lord, nga himuon nimong uhaw kaayo, Ginoo, ang among mga kasing-kasing o gunahuna diha nimo, Ginoo. Nga uhaw kayo sa imong mga mensahe. Father God, we realize, O Lord, nga sa pagkakaroon wala namo na nabati. It's because wala namo na himong priority, Ginoo, ang pagsik sa imong presensya o sa imong mga pulong. But someday, Father God, maulang ni ang magpabilin. Mabut ang time, wala na yung mga signal, Ginoo, wala na, di na magamit ang unsa karoy mga gihatagan og bilis sa mga tao. And we realize ng imong mga pulong nalay magpabilin, Amahan. Daygon ka namo, Ginoo, samtang naa pa mi kinabuhi. Thank you, Lord, nga sa gihapon gihatag nimo ning kahigayunan nga kami karon makadangop kanimo, magkahiusa, magdaig, magsimba sa imong gamhanan nga pangalan. Og angayan ka namong pasalamatan tungod niini, Ginoo, sa pangalan lamang ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga